Lah, makuha na yoy. Ano na siya, babe. Katong yun na ko si mga ba. Salamat kaya sa imong magdala na rin. Enjoy ko, babe. Oh. Di ba, lamig kayong hangin, di ba? Yes, presko kayo, babe. Gusto kayo. Stress free. Oo. Kabalo ko, babe. Ganahan jud ka na mo nang gidala ti ka diri. Yun ka, babe. Oh, syempre, ikaw ba? Salamat, babe. Ug napa jud, babe. Napa jud Napa? mas nindot pa ana, babe. Sure. Bulak, babe. Pinakadako nga bulak sa tibuok kalibutan. Kabalo ka, babe, unsay pangalan na ng bulak ka? Unsa man? Rafflesia. Ato ta dito, babe. Babe, magiya. Ayaw ko biyan sakit angog kinang kawayan in town. Ara, babe. Dakuha, babe, boy. Dako kay babe no. Ako bitaw kay, babe. Inana, babe. Inana ka dako kung pakigugma sa imuha. Diri oh, diri. Tama na. Tama na. Saka makita kagantuhan. Asa mo ta? Hello mga kiwi. Kami diri karon sa Mapawa, Purok Malinawon. Kami karon sa site sa Rafflesia. Pawa na ang tagiya, gumala diri sa Rafflesia. So karon napatay mga bloom pa nga mga Rafflesia. Kung gusto mo bisita, ani lang mo, kontakan niya si Tatay Kulin, Misyuna, diri sa Purok Malinawon, Maragusan, Davao de Oro. Bye guys!